Mo na itong weather update karong adlaw nga Biyernes, January 8, 2021. Northeast monsoon o amihan ang padayong nakaapekto ngadto sa Luzon. Ug aduna katay gi-monitor karon na low pressure area ug kaganhinang alas 3 sa kadlawon nahimutang kini sa gilayong 240 kilometers east sa Davao City. Ang maong low pressure area naka-embed sulod sa Intertropical Convergence Zone. Kini nga low pressure area ubos ang posibilidad nga mahimong usa ka bagyo within the next 24 hours. Apan ang low pressure area ug ang Intertropical Convergence Zone may magdalag mapanganuron nga kalangitan nga adunay mga katag-katag nga pag-ulan, pagkidlat ug pagdugdog diri sa Visayas, ngadto sa Occidental Mindoro ug ngadto sa Palawan, apil na ang Kalayaan Islands. Para sa dugang impormasyon, bisita among social media accounts ug mao tong kahimtang sa panahon para karong adlaw, gikan diri sa DOST Pag-asa sa Mactan, kini si Angelica Orongan.